Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me. Narehistro na ang live birth sa bata. Tubag ako. Tubag ako, Nubi. Kanang tarong gid nga tubag. Nahigugma ka ba niya? Nahigugma ka ni Ronel? Tubag ako! Ganong nihilak man ka? Nahigugma ka ba niya, Nubi? Bisag nahigugma pa ko. Pugson ko kini sa pagpatay tungod ni mo, love. Nahigugma kiday ka niya. Dili ko makaako sa pagbiya ni mo, love. Dili. Naibaw ka yun. Naibaw ka yun unsa ka ka-importante sa kong kinabuhi. Love. Love. Love, isaad ako ni mo. Ihatag ko ang tanan ni mo, kapritso. Ayaw lang yung kong bihai. Ako nang isaad ni mo, love. Sige na, sige na. Ayaw na paghilak. Mamauli na lang hinuunta. Kimingaw na hinuun ko sa atong anak. Tingalig, mihilak na itong maayo kay gigutom. Dali na. Mamauli na ta. Hain naman ang gisaad ni mong apo, Ronel. Gusto na ko makakita og mohangop sa bata. Ay lag-og apo rahama. Ay ganong imo man kong gipaibog, be. O nya, wa man di Wa ay. di ka paibuga. Naanang imong apo pero maglisod pa ko sa pagdaan niya din eh. Oh, imo man kasi ang anak. O nya, ano maglisod ka man? Ha? Ay, bebe, kitay mo adto. Ma, dili ingon na anak ka sayon. Odsa man. Wa ba makagusto nimo ang inahan sa imong anak? Giyon sa man din ninyo paghimo sa maong bata kung mo ni sitwasyon. Ma, ay gugog apo rahagot. Oh. Oy, asa ka, oy! Wala ka ko. Dili lang nimo iuban si Chokoy? Uy, asa man kaha tong bata, ah? O kinsa man gid kaha na si Nobe nga inahan sa iyang anak? Niyara ang bank book diin gideposito na ko ang 5 million pesos. Love, ayoro ko pagpakitaan, ha? Diha na nimo. Dili ni ako. Ako na nang gihatag nimo. Unsa? Gitagaan ko nimog anak, wa ba? Og malipayo na kayo ko nga ni among duha. Uban ako. Sorry kid kaayo, love. Ngano mga yung kag-sorry? Ako man mo imong gipili, di ba? Og malipay na kayo ko, ana, love. Ato niya dayong pabunyagan si Lucky. Og kinahanglan nga bongga ang iyang bunyag. Ay, nalipay na kaayo ko nga nagkasabot ra mo ni Alma. Miadto di ay si Ronel sa iyang opisina. Og mihangyo nga, hatagan ko kagawasan kay magpakasalming duha. Uy, kaisog sad gud ni Ronel. Walang niya ipakita ang iyang kaisog. Nga itong hikayo nga nagkinahanglan ko niya. Pero, naapagihapon sa imong kasing-kasing si Ronel? Dili na ta mag-isgutan na, ma. Ako na ang pakatugon si Lucky. Gusto baya kong malipay ka na sabnak?
naman sa akong kisaan niya nga apo. Kung saan ko magka sa pagkonbinsil sa Nobe nga nahigugman ako niya. Nga andam na kong mapakasal ming duha. Saan kaya angay na kubuhaton na? Ay, uy, murag magbuwa na ni break ang akong auto. Nga naman buwa na break. Hala, may dump truck. May gawas na yung eskina. Ginawa ko! Nobe, mura di ko makatuo sa akong nakita. O, sa man, ma? Misimba ko kaganina, nak. Og, Maudi ang nawa ka ganiya. diha man mo sa kwarto si Alma. Kauban si Lucky, mautong wa na lang kumananghid ninyo. Unsa may mo nakita nga murag dili ka makatuo? Nakita nako si Jack nga misimba. Oh, maayo. Lahi lagi gyud no kung mahigugmang tinud-anay kay makat-on magduol sa labang makagagahom. Tabangan na tong ampo si Jack, ma. Nga makakita ra siya babae nga para gyud niya. Kana bangi gugmaon yun siya tungod sa iyang pagkatao. Unya, nakakita si Jack nimo? Ay muragwa. Kay midali kog likay aron dili niya makita. Nindo dining batio na to, no? Kung gikan tang musimba. Gaan. Gaan kayo. Kanang madungog nimo ang gospel og ang wali sa pari ba. Pagkanin. Uy, Putlo na nato sa makadiyot ang atong programa aron ipadangan kining usa ka vehicular accident. Usa ka Ronel Delgado, medtech ang biktima sa mga vehicular accident. Maayong pagkataok ang Ronel manibela sa iyang Delgado? liog. usa ka mitik. Chokoy! Chokoy! Ang imong boss! Ubani ko sa ospital, Chokoy! Gusto ka ko sa kong duda. Hain ang akong anak! Pakita ko ninyo sa akong anak! Mo tingali niya yung inahan. Uy, kau ba niya, Chokoy? Wala lain. Kadto ning akong gikasukmagay sa ospital ang nadisgrasya. Sino be? Nahibaw na ka siya? Hain man ang akong anak. Oh, sayo lagi karong may pauli. Wa mo kay gipaabot nga bisita. Gusto kong maikauban ko ang akong pamilya. Nay, nalipay imong anak ko nga nakadungog sa imong tingog. Ngano ko duwa pa nimo siya ko gusa. Doon na pagani na ko ang mami. I love you so much, love. Love ka sa namo ni Lucky. Dili ba, Lucky? Uy, may tubag. May tubag si Lucky, oh. Love ko no kaayo ka namo. Kamu, rigid may makalipay na ko. Uy. Napiit na si Lucky. sorry. Nay, may reklamo, oh. Uy, makamao na din ang reklamo ang akong anak nga pogi. Love kay kang daddy, ha? May nanawag lagi ni mo, love. Si Jack. Unsa? Nanawag si Jack? Ayaw tubaga. Tingalig importante ang iyang tuyo. Jack, nanawag lagi ka. Dubi, di ba ako sa balitan? O, say balita. Si Ronel, katong napakadoktor ni mo ba? Nadisgrasya. Unsa? Nabanggaan ang iyang auto. 50-50 ang iyang claim tang. Unsa? Hayang ospital ang mahimutan si Ronel, Jack. Tugani dayon ko. Muadto ka, gyud?
Bisag dili ko mosugot. Gusto lang ko masayod sa iyang kahimtang. Unya ang bata. Ako lang unang ibili ni Mama. Muadto ka gyud. Bisag dili ko mosugot. Imo kong supakon. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!